Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ay nang babae nga ni surrender ninyo, Chef. Oh, niya din napita, si Ronaldo. Nadlok siya. E basig, hantingon siya sa iyang mga kauban. Wa ko na siya pakatulga siyang konsensya. Maong mianhi siya, din sa opisina, og disurrender. Oh, kanang talikod siya. Siya ka na. Oh, siya? Sir Rinaldo, Sir, pasaylo ako. Wa ko magdahom na makabuhat ka ini. Ay, pwisit! Niuli og nipalit ko ining dapita. Pero mao lagi hapon ang sitwasyon. Buisit lang gihapon. Ay, asam ko mangitag makaon ini ha. Ay, pagkaway lami sa giluto nga sudan ni Agapito. Pweh! Giluot kong nagtanaw. Pati pag naong ang nagluto, ni samot kaluod. Carmela! Nasugatan pag yun na ako ang makapasabot sa buisit. Daan pagid lagi kong ikaw ning ako nasugatan, Carmela. Asa man ka mura man lagi ka gisapot? Gisapot yun ko. Kaya nakasugat kong taong buisit. Ha? Ha? O, ay naglingi-lingis palibot ng Basilia. Ako lang gisure ba kung ako ba imong gipasabot? Kay ikaw bitaw? Hala ha? Ngano man, Carmela? Kalamis buwag nga. Alam tingaw, oy. Unya gibutang nga ni dagang tamatis Agapito. Eps, ayaw palabig kaon. Anak, laladulor, ayaw yun. Ay, nga no, good down, oy. Ay, kugpog niya Agapito kay gilamian man ko. Unya, naamay gibawal nga pagkaon nimo, ha? Naay gibawal ang doktor nimo pagkaon, laladulor. Nakaibaw bitaw ko, pero karon lang god ha. Mag-cheat lang siya ko. Hapon ko maisdong be. Kani niya pilig dokot. Dokot. Oh, lala. Kana. Usdong, tawa nimo. Kalame. Kalame. Salamat ha. Ang imong inahan, hipokrita. Ngano malala? Magpakaaron ingnon pa siyang wa siya gana sa imong giluto. Nga mauban ding pagkaunang yang ganahan kanon. Na ay mais o niya buwad nga labtingaw nga gibutang nga dagag tamatis. Yummy. Bitaw lalasa? Nara diha, magilas-hilas pa dyan siya. Aw, nabala siya ay, saniya kung magutman siya. Nakaibaw ka pa. Na-close ang jewelry store. Tungod sa naitabong kawat. Usa ka diis ni traidor. Sir, Hangad. Ayaw pagduko-duko, Miss Aida. Sir, pasaylo ako. Pasiluon ti ka. Kung musulti ka sa mga tinugyanan sa balaod, kinsa ang imong mga kauban. Sir, mahadlo ko. Sa pagtraidor ni mo na ako, wa ka mahadlok. Pero sa imong mga kauban, nahadlok ka. Ilaw niya kumpasyon. Sultihin ako kinsa sila. Aron madakpan sila, Miss Aida. Please. Dako kay kong kwartang gipuhunan sa maong negosyo. Nagsugod pa gani kinis pagbong. Pero giguba lang ninyo. Nimo! Unsa? Buwad nga gitamatisan, giluod ka na? Ang ano di ay? Dili pwede? Ay, pagkahilas! Kahilas! Baya! Hilas bitaw.
Pero mama na tinuod. Hala, no? Nang limbahot bayang akong balhibo ni mo, Carmela. Ang mga dato gani ganahan maging mukhaon na ng pagkauna o niya ikaw. Nga naman buot man ka ng Basilia kung giluod ko. Ay, pagdato lang una, Carmela. Una ka mo ingon ana nga luod ang sudan nga buwad. Peh! Oo, asa naman ka? Hay! Walk out na yun ka kay mo may tinuod nga hila sa kay ka. Murag si Kinsa na kang dato, ada! Gracias sa Diyos ay salamat, Lord. Nalamat na busog kong maayo. Abman. Ako lang hugasan natong gikanan, Lala Dolor. Ay, ayaw ako na lang agapito. Kaya rin akong mga hugasan, ay. Ako nang lagi, Lala Dolor. Lingkod lang dito. Nahala sige, ay, maumang ka, ha. Ay, nakatong inahan ni mo. Nagkakaon na ba ka, ha, to? Human ako hugas sa mga plato, Lala Dolor. Ako siyang pangitaon. Ayaw na lang pangitaa, ay. Mao lang Japon. Singhagan lang ka ato kung imong makitaan. Ay, apo ko. Likay na lang ni Carmela aron dili kasakitan, agapito. Masod ko ng fast food chain. Okay pa man yung 200 pesos nga akong gida. Gutom man na gito Mag-order na ko. Ako'y bayad sa imong orderon. Ano ka diya? Ako na lay bayad. Order bisag unsa. Ako'y bahala. Kinsa may tawhana? Murag lisod pagkantahon ng imong empleyada, sir. Hatagan na muna na to siya kay Chief. Mahadlaw ko na siya nga apat yun. Kini, si Chief Ojerax. Moingon, sir. Sakto yun ko, sir. Na inside job ang nahitabo. Mao lagi, Chief. Wa ko magdahom. Sinaligan din ang bayhana ni mo, Sir Ronaldo. Oh. Tulo na sila nga ako nga sinaligan. Pero nagduda niya na niya, Chief. Kay niabsenta siya ang pilakadlaw. Niabot kani og simana kapin. Pagbalik niya, dili na kuno siya mahimutang. Kini, si Chief Ojerax. Ungutan ako, sir. Kinsa ba sa'yo nagsulti ni mo, ana, sir? Ang usasab sa ako mga sinaligan. Ang suod po niya nga amiga. Okay na. Nabayaran na ako. Kisa man ka? Maragi kay kamantay face mask mo ko. Nakaila ko ni mo. Nakaila sa kinako. Di ko kailan mo. Nag-face mask man ka. Daan pa ko. Mana diha. Kabantay. May ba kuhaon ni imong kao? Saan imong face mask? Ayaw na lang kay kuya ko. Nga naman. Basta. May cellphone number ka. At lagi ko. Dili ko. Di ko mahatag ni mo basta di ka magpailan ako. Usa ko sa mga customer sa inyong club. Sa? Isa may mungan. Pick. Uy. May misud nga mga polis. Mubiya ni ko din eh. Tops. Hoy! Hoy, asa ka, oy! Asa naman ka? Salamat sa imong pagbayad. Kinsam tong tuwagan na. Dagkan mamig mga customer sa club. Wa ko magka-familiar niya kay nakao man siya. Unya ng face mask. Dali man siyang nipiya diyang tunay duha ka pulis nga nisuti ni. Ngano ka? Siguro dautan siya nga pagkatao. Na ang mga hayop sa akong mga mahal sa kinabuhi. Si Mama o Papa, si Reditor, si Ranier, o si Rachel. Pasilaw ako ninyong tanan. Wa ko makapanalipod ninyo. Sorry kayo. Na-save ko na sa USB
ang na-record sa SD card sa among CCTV camera. Naa ang mga dagkoy sa mga lalaki nga nisaka sa among paye. Ug mao'y nagpusil patay sa akong pamilya. Kung madakpan lang mo, ipaniguro na ko ninyo nga madugta mo sa prisuhan. Daghan na sa tag mga customer sa Gapito. Kada adlaw naman ning ingon ini, abre. Lagi, ikaluy-an taon tas Ginoo. Mo gyud, abre. Nibalik bias mama Carmela sa mua. Mao? Lagi, lipay gani kayo ko. Maayo kun mauna, Gapito. Oh, happy ba ako. Gibalik na sa mama Carmela. Anya unsa man? Okay na mo niya? Aw, singhagang Japon ko. Ano yung ana man ang tinagdan ni Ate Carmela ni mo, uy? Kabuutan ni mo, ah? Sagdi lang. Gontahon lang nako. Gontahon akong iyang kasuko, obre. Ang importante, pirmi nako siyang makita. Kumusta ka na? Sir Rinaldo. Maghatag ko pasayro ni mo. Basta masulti kag kinsa ni mo mga kauban sa pagpangawat sa jewelry store. Sultihin ako. Aron may mutang na kining akong utok. Gihaya pang akong mama o papa. Si Redentor, si Renier o si Rachel. Sunod si Mana pa sila ilapong. Dunay duha ka lalaki nga nakasud sa bahay o gipamatay sila. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!